kita sa gugma sa pag-uma dayegonta. Sa ato ang programa sa panguma, importante kaayo ang pagdasig sa ato ang kabatanunan. Usa ka programa sa provincial government sa Bohol. Suhid sa malampusong mag-uumang bulanon, mao ang kategorya sa modelong gulayan sa paaralan. Gulayan sa paaralan, mga bata didasig sa kahibalo ug pagdagat sa bililhong papel sa agrikultura. Dinhi ato ang pasiugda ang paghatag og pasidungog sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan diri sa atong probinsya alang usab sa pagdasig sa ato ang mga kabatanunan og kuyog sa ilahang mga maestra o maestro nga magtanong og magpalambo sa mga pagkaon nga utanon og lagutmon alang sa ilang panginabuhian ug labi na gayod sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan nga pagkaon. Sa hagit nga giatubang sa panahon karon, sa presyo sa pagkaon ug pagkunhod sa interes sa pagkupa. Importante kini tungod kay kita atong gitan-aw nga ang kaugmaon sa atong probinsya ana gayod sa atong mga kabatanunan. So mo na giingon nga start them young. Importante kayo ang ato ang mga batanon gikan sa elementary ug sa high school nga ilang mabati nga ang pag-uma, pagpananom sa utanon di ay usa ka malipayon nga eksperyensya. Mao ka na ang usa ka kalihukan nga importante gayod nga ma-eksperyensya ug mabati sa ato ang mga kabatanunan. Sa eskwelahan ang likong sinugdanan, pag-atiman sa mga utanon, magkaon sila kahinungdanon sa seguridad, sa pagkaon, hustong nutrisyon, pag-atiman sa kinaiyahan, kahibalo ug paglantaw, alang sa seguridad, sa pagkaon. Dako kaayo natong pasalamat sa ato ang partners, especially sa Department of Education, ang ato ang superintendent sa province ug sa tanan nga mga principals, district supervisors ug mga teachers nga mga coordinators sa gulayang paaralan. Salamat sa mga magtutudlo ug ginikanan nga naghatag og kusog ug giya sa tanan. DepEd pa nga nagtinabangay aron ng programa mula mo ug magmalampuson kanunay probinsyal na. Ako ang panghinaot nga ang inyong kadasig sa inyong gibuhat karon diin kamo nahimong mananaog, magpadayon pa ug usab magpadayon usab ang inyong kasibot sa pagpaambit sa inyong mga kaalam. Once again, congratulations sa ato ang mga winners. Suhit sa modelong gulayan sa paaralan, pasidungan ta kabatanunan nga nag-uuma, inspirasyon sa Bohol ug sa nasuddan. Suhit sa modelong gulayan sa paaralan, sa edukasyon